Mayang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Bebeng, 32 anyos. Usa ka PWT, may duha ka anak, minyo apan karon buwag na. Nagpuyo sa address sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa wa pagsuporta sa akong ex nga bana namo karon. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang gikasal ni kay namabdos ko. Ingon ini ang paghitabo. Pasalamat ka. May okay na lang silang mama nga ikasal ta. Bisag wa pa kay trabaho. Wala gaday. Ikaw gagina ko eh. Sila pag yun maoy ni gasto. Saan na maptos naman ko. May unta nga makakita na kagtrabaho dong eh. Oh, noon. Naamang ko'y trabaho. Pero mas maayo gyud nga naasad ka. Nasad kay trabaho ba? Aron ba? Di makasultig bati sila sa mama ni mo. Maning kamot ko day. Ay, kamahay ko ba ya? Ganisugot ko nga magpakasal mo eh. Pila pa lang gani ka buwan. Pero tanawa, nagpakita na sa iyang taras. Daan pagiko atong lalaki ha. Ma? O asa naman to ni pagkitaon? Mayusan naman kasi mana nga wa to magpakita dire. Kung unsa gani ma? Di na ako ipadang iya apelyido ni gawas bata uy. Kuman ko ni magdilayasan ug wa magpakitag pila ka buwan. May naong pa rin kang mipakita na ako, no? Day, pasensya na day. Kung saon nga kapuyan magulkos inyo, murag pirmi ipanawong sa imong inahan ako nga wa ko'y ayo. Oh. Mura ko pirming wa magtulob sa yuta kay mura pag pirmi niyang gibantayan ang ako mga lihok. Anya? Nga nakikita pa man ka na ako, Ron? Gimingaw man ko ni mo day. Kung gusto sa ko nga makakita sa itong anak. Di sa ta kita kong chance day. Maluoy ka. Ace. Mailas palami ng laki ni mo. Bogo, manggod ka. Nagpada pag yun kasi ikaduhang higayon. Unya karon nga nanganak mo sa inyong ikaduhang anak. Asa naman iyang gisaad nga magpakita si. Ma? Ay, ambot na lang ni mo, Bibeng. Dali gid ni mong mada sa mga atek sa lalaki. Unya unsa man sa plano ni mo ron? Ha? Di gyapon ako ipadagi apelyido sa among anak, ma. Bibeng, An ba ko? Wa na sa magpakitang gago. Tara magod kahit itong naong nga bist. Uy, giing na nabayag yung tika. Usar gani ka ka PWD. Ibiloangan ba yung kas ikaduhang higayon? Asa may intaw niyang kaluoy ni mo, oy? Sugod on. Di nagit ko magpadani, Day. Ay, nako. Kaha? Day? Mag-istorya una ta. Ay, nagot kong ilara pa, Is. Sakto na si mong pagpalaom na ko, nga mausab pa ka. Asa man taon na ni mo gikuhang kabagas imong naong, uy. Miduha na lang ang imong anak diri na ako, irresponsable paghihapon ka. Naibaw bitaw kang wako'y trabaho. Usamot kalagot ang imong mama nako kung makakita siya nako. Mao nga, wa na lang ko magpakita. Susa pa sa kong inahan. Ano, dili man. Pero ang ako lang baday. Sabta na itahon ko, maluoy ka. Ayaw pa da sa mga istorya nilang mama nimo. Bahin na ako kay usagin na siya nakaingon nga, maglagot ka na ako. Ibawa man ko ba? Nagkasabot ka na ako. Ay lang ko pa da sa ilang istorya god. So may plano ni mo ron. Pakit ako sa tong mga anak day. Isaan na ko ni mo day. Mangita lagi kong trabaho ron. Palihog na pakita ng taon ko sa kong anak.
Onya, kumusta man? Ha? Wa na magpakita tong ace nimo? Wa naman day eh. Oh, may noon. Tinagdagyod tog dangan sa imong kinabuhi. Ayaw na gyud padaad to, ha? Kung pakita pa ganito o baka ha, magsamok nimo. Maluyin taong kas imong kaugalingon, uy. O, day. Oh, mahirasad nga naman ka. Kay hasol gi kaayo kung naidaghang samok sa atong kinabuhi eh. Wala sila labot na to. Usa pa, nagminahalay man ta. Mahal kita ka, Ace. Mong gihatagan ta kakigayon ron. Hinungdan nga naman ako sa akong pamilya ug sa akong amiga nga bayot. Wag yun na sila kalibutan, nga nagsige pa dighapon ko pakikita ni mo hangtod ron. Lagibing, sa muka sa lasigig balik eh. Unya, kumusta naman? Nakakita na katrabaho? Na, wapagyod eh. Na, sige na lang, uy. Kaloy ano niya kas kinuupuhon. Taga-isa ko diyag para palit kaon be. Pamakoy paniud to. Oh, sige. Pagpalit na lang dito sa kawas. Unya, apili ko kay maragi gutom sa ko. Yugnaong! Ma? Naunsa ka? Nay, ang mga tao nga imong lalaki. Nakit-an ako nga nagdit-dit sa mall. Nagkaon-kaon sa iyang babae. Pero ang iyang duha ka anak nimo, wa gyud siya makahuna-una ugda sa mga bata ano mga ingonana. Tinuod ka, ma? Nakita ni mo? Ay nakit-an mo lang. Baga gyud naong. Umanggani ko makahinomdong nga ni Donald gyud naog para suporta sa duha ka mga bata. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkurog yun ang akong kaunuran nga nakadungog bahin atong gisulti ni mama. Tibuang nasad ko si katulong higayon ug nadasad ko sa mga atik sa amahan sa akong mga anak. Ang akong ikalagutan, di may trabaho na day siya pero wa gyud siya makahuna-huna og sustento sa mga bata. Pero sa dihang nagkalisod siya, nga wa pa siya trabaho, anhi permi magyampungan nako. Ug karon nga na siya trabaho, lain naman hinuon nang nagpahimos. Unya, Pangayo itog sustento ha para sa mga bata. Ha, kahayahay raos baga niya. Wa siya magtanaw sa imong sitwasyon. Unya, mora iyang pabuhion sa iyang mga anak. o ma, Usa? Musuporta ko ana? Kung magani na ni mo gipadaan akong apelido ana? karon na lang kamusulti ana nga na kay trabaho. Pagkaag yun ni mong naong sa. Kung ni mo pa nang ipada ang akong apelido nila, tingali mo suporta ko nila. Pagdagit kag naong bisag unsaon. Wa kay ayo nga pagkaamahan ingon man pagkabada. Irresponsable kang dako. Sige, pagtagbaw, isulti ang tanang gusto nimo isulti bahin ako. Pero mas may nang mahibaw ka. Mag-iyahay na ta sugod karon. Ano? Grabihan ang laki ha, uy. Hoy, sulti si mama ni mo ana day ha? Matagal naman yun ang tawhana ba? Naarag yun na siya ikabutangan. Day. Adi ay. Ma, Pues, ipaagi ta balaod. Ha, gusto siya gabat? Aw, ikiha na, aron mo tagam. Kung mo ito nahunaon, dako kay kagkatungod nga mo demand kay kasado mo. Mao man ka ang iyang gipangita. Di, atong ihatag niya. Gago siya. mikonsulta gid ko sa akong sitwasyon nga to sa Vauci. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, attorney, ingon sa Vauci, dapat kuno dili lang bata ang sustentuhan kung dili hasta kuno ang inahan. Tinuod ni attorney. Doon naman ko'y trabaho pod. Ikaduhang pangutana, usa ko ka PWD. Bisag kasado mi sa kumbana, wa na ako gipadani ang apelyado sa akong mga anak. Makagukod ba gihapon mig suporta ana? Ikatulong pangutana. Pero what if doon ako'y enough na kita, pero PWD ko?
Pwede paghapon kong makapangayog suporta na para sa akong mga anak, ingon man para sa akong kaugalingon. Ikaupat o katapusan, kung mapamatud-an nga gituyo sa kumbana nga dili gyud mohatag og suporta, pwede pa siya mapriso, attorney. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bebeng. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay nagdugaya ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga sukintig paminaw o hinaut unta nga ang inyong mga suwat gipada kompleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga problemang giagian. And magpasalamat mi sa mga padayong naminaw way sipyat, usahay masipyat pero maning kamot mo ato sa YouTube channel, di ba Doc? Or sa ato ang Facebook. And a big shout out, a big thank you guys sa mga mag-like o mag-follow na mo ni Dr. Obra sa Dr. Rene Obra nga Facebook account ug ako attorney Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug attorney Elaine sa Instagram. Thank you kaayo ninyo. Yes. Quote for the day, Doc. Yes, quote for the day is that kindness is not what you do, but who you are. Correct. Kay kung maghatag-hatag ka diha, kay Mauna. na kay gi-expect something in return, di na Wag siya yun. kindness. Investment na siya. Correct. Kay naade kay tuyo. Kindness Mao, gani mao. wa kay gihuwat Mao. anything in return, guys ha, 'di ba? Mao. Anyway, kisa may mga i-greet na to today, Doc. Kay akong i-greet og usab ning nga taga Humangpas Datag sa Buwan Cebu. Mga si Arnold po Karunggay, mga Bilonggel family, si Camille, Jane, Regine Ann, Crystal Rose ug si Rod Philip, Greasy Phil ug si Iti. Mayong pagpaminaw. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo diha sa Humangpas Datag Sambuan. Dito mi natong Saturday Sunday ato ni. Yes. Overnight mi dito. Suri-suri lang god. Salamat kayo kanindot kayo yung mga butong diha. Correct. Kinilaw nga Sus, isda, busugan na mo eh. Lamat kayo ninyo diha. Og disemistro to Engineer Wilfred Sinay og Ma'am Hasmin Sinay diha sa Gaas, Balamban, Cebu. Yes. O, gato ang letter sender for today. Ang atong letter sender si Bibing, 32 years old, usa ka PWD ni siya atani, no? May duha ka mga anak minyo, apa nagbulag. Nagpuyo siya sa Liluan, Cebu, no? Musta namang mga paradyang family diya sa Compostela, no? Diya sa Kabadyangan. Mga sabay mga taga Liluan. Ikaw doktor kang kaila Of course, Mayor Aljo Frasco, Frasco, Congressman Duke Frasco, ug Secretary Cristina Garcia Frasco. Live, love, liloan ta, guys. Yeah, Diba? mga Nubal family, no? Mga tagaliluan na sila, no? Yes. Mga Mendoza family, no? Correct. So, ang pangutana ni Bibing, of course, punto legal. Ato lang ning tasatag-saon pagpangutana na ato ni Elaine, no? Ato ni, Yes. ingon sa BAWC, unsa ro to ni siya? Bids and Awards Committee, BAWC, di ay. Bids and Awards Committee naman. BAWC. Violence Against Women and Children. Gihak, oy. Mao di ay. Amo ko gibasa ko dire. Okay. Violence against women and children. Ah. No? Dapat kuno dili lang Lausilo. bata ang sustintuhan kung dili hasta kung ang inahan. Tinuod ba ni attorney? Duna ba moy duna man ko'y trabaho pud. PWD siya, pero siya trabaho. Ang iyahang Violence against women and children. din yan, no? of course, dili uy kung imuhang ani man ni ako i-check. Minyo ba ni sila? Dok dili man, di ba? Minyo, pero nagbulag. Minyo di ay. pero nagbulag. Minyo buwa. Yes, minyo man di ay mo. Of course, ang sustento nato kung minyo ngadto sa asawa, spousal support ug anak child support. Nganuman, kaya ang atong family code nag-ingon nga kung maminyo ta, obligado ta to render mutual love, respect, help and support. Manage the household conjointly. Ug ang support nga
ngadto sa atuang spouse ug sa atuang children. Ah. So, sa violence against women and children, of course, or dili lang sa violence against women and children ang basihan ana ang family code mismo no nag-ingon nga we are mandated to give spousal support ug child support. That is Yes. true. Tinuod ba? True. No, kung naa kay trabaho, okay ra kuwang di ay. Oh. Okay? Okay. Ikaduhang pangutana. Usa ko ka PWD, no? Bisag kasado mis akong lalaki pero wala na ko gipadala iyang apelyido sa akong mga anak ug iya sad gyud ning mga anak. Makagukod ba gihapon mig suporta ana? Mo gina akong pangutana, unsa joy rason no nganong di ninyo ipada ang apelyido sa inyong bana unya karon magproblema ta nga mga itag suporta unya magproblema tag probar nga inyong anak but anine children born during the marriage are presumed as the legitimate children anang mga bataa. So naghinaot ko nga sa birth certificate unta sa imuhang mga anak na ay date of marriage, name of father, no? Nga imo untang gipadana siya kay otherwise matagbaw patag probar kung unsay atong basihan sa pagpangitag suporta. So kuming kagwa nimo gipada giunsa man di ay nimo pag fill up ang birth certificate sa bata. Nga kinahanglan butangan man nag name of father, name of mother, married, yes, date of marriage sa mga mamag papa, no? Unya automatic man ang dadon unta ang apelyido unless dili consistent ang imong gibutang didto nga apelyido sa bata, no? So muna ako ang pangutana. Okay ra kung mauna nga naingan sa papa og date of marriage ninyo. Pero kung kinahanglan pa natong iprobar although naa man pug kay marriage certificate para pagpamatuod nga siya mo'y papa, no? Ana, pero maulagi ni ayo ninyo buntongi lagi pahimungti ang birth certificate sa bata o maglagot mo sa papa. Oh. Kay gamit man good na yun later on like in aron mga yo di tag suporta ni data mo claim baron sa SSS as beneficiary kinahanglan data mga is atong katungod as kanang heir unya wa na to gipada so kana dapat ato ginang klarohon no. Okay, sunod nga pangutana. Yes. Pero what if do na ko'y enough nga kita pero PWD ko? Pwede ba gihapon ko magkapangayo og suporta ana para sa mga akong mga anak? Ingon man para sa akong kaugalingon. Pwede juga maka what if do na kay enough kita, pwede gyapon ka makapangayo para sa imong anak. If not di ka magkinahanglan para imuha okay ra man na. Ang bata siguraduha kay di ba gyud ta ka tansya no kung unsay mga kinahanglanon sa bata. Biski pa og makabuhi ka sa imuhang bata pud pangay lang gyapon suporta og sobra man gani na tiguma kay or ikwaon baro nag educational plan or insurance para ma-secure ang future sa bata kay di man sad ta kaingon og asat pud ta taman pero at least ma-secure nimo ang bata maapil nimo og plano kay kung makahatag og suporta ang bana nganong di man pud siya muhatag no so hati man gud pud mo dapat sa mga gastuanan para sa mga bata. If you don't need spousal support that is okay. Ang bata pangayuig support ha. Okay, katapos ang pangutana. Yes doc. What if kung mapamatud-an nga gituyo sa akong bana nga dili gyud mohatag og suporta? Pwede ba siyang mapriso attorney? Kung vowsy ang inyong gamiton, posible, no? If there was malice sa iyahang refusal paghatag og support, pwede gina nato gamiton kay ang Republic Act 9262 duha man ni kaaspito, civil o criminal nga aspect nga pwede ninyong kasuhan, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.